Natin nakitaan nga mga balay nga ang bungbong maura usab ang paril. Naabay paril. Unya aron makadaginot ang tag-iya sa balay. Ang paril maura pod ang gihimo niyang bungbong sa iyahang balay. Gitugot ba kana sa balaod? Ningon ang atoang New Civil Code. Ubos sa Article 670. Kadtong magtukod og edipisyo, istruktura, og uban pang tukuron duol sa paril, dili niya pwede nga sikitan ang paril. Kinahanglan mo distansya og 2 metros gikan sa paril. Kung ikaw magtukod ka og balay, ayaw sikiti ang paril. Mag-ihap ka og 2 metros nga distansya gikan sa paril. Di po nimo mahimong buslutan ang paril aron gamitong bintana. Sa gikaingon na ang balaod nagmando. Gikan sa paril, ihap og 2 metros. Diha na ka makatukod og edipisyo nga imong gusto. Ato kining malambigit sa magkasikbit nga yuta. Unsaon po'y giingon sa balaod, kalabot sa mga tanom sa managsikbit nga yuta, niingon ang Article 679 sa New Civil Code. Para sa magkasikbit nga yuta, ang tag-iya mo tanom og mga tag-as nga kahoy, mo distansya gyud na og 2 metros gikan sa utlanan. Og manannom mo og mangga gikan sa utlanan 2 metros mao inyohang distansya nga sundon. Ang tuyo niya na aron dili magkagubot ang magkasikbit nga yuta kung kinsay muani sa tanom. Ang tuyo usab para nga ang tanom sa magkasikbit nga yuta dili mo ilog og abono sa yuta sa kasikbit. Og ang tanom mga gagmay lang nga kahoy sama pananglitan kamunggay, ang ihap 50 sentimetros gikan sa utlanan. Karon og dili gani mutuman ang kasikbit sa yuta sa distansya nga gilatid sa balaod, pwede nga ang tag-iya sa kasikbit nga yuta mo demanda ngadto sa tag-iya sa kasikbit nga ipalayo ang iyang tanom. Og dili sila magkasinabot, muadto gid sila sa barangay. Og di magkasinabot sa barangay, adto na sa hukmanan, husayon ang ilang kasungian.